Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Karon atong vlog guys kay maghimo ta og puso. Mari. Dali. Kay maghimo ta og puso. Nagkuha pa maglukay, so magduwa sa sila og badminton. Hoy, asa ka? Wala pod. Ay guys, sara karon ang. Maghimo na tag puso. Di na. Sa imong gubot. Kita na. So, ano kasag saging. Inday. Nakaharvest sa siyang saging. Basta magtanong, medyo siya makuha. Diba? Nakaharvest. So, naghimo na ta. Saan man yan? Videoan ka. Oh my God! TikTok. Sige. May ang. Kani, pinagkuhaan nila ito sa tubangan. Kani, Piko. butang, Sudana. nga kani, ari diri isod oh. Oh yeah. Then kani, kung asa gibuhat diri, mao po diri sa likod. Oh, diri oh. Isod diri. Sunod kani, ibutang diri sa ibabaw. Di mo okay. Very simple. Kani, Filter ka ba? butang sad sa diri. Kinahanglan mag-ana na siya oh, magtagbo ni silang duha. Then kani, sulod diri oh. Then kani, ari sad sa diri isod padong dirhe. Kuhaon. Ito nga. So dinhi og dire. Lain. Ang kali na pang usa. Ari dire ipiko na to ni siya. Padong dire guys, daghan kay mig manok saba kaayo. Man imong background manok. So, naman na siya. Ato na siyang hugtan. Kaning siga to mo dire. Kaning siga dire. Ato na siyang dirahon. Yung sa pikas po, dire. Yung siyang dirahon. Para straight na siya maghugot. Saudara. Ano si pinuso? Bumba. Ano si pinuso? Kana maghimo sad ta karon og binaki. Dali ra kaing binaki. Binaki na Binoso. siya. Pinuso kadto kani binaki kani. Kani ana ra ni siya mura ni siya bula. Ana. 1 2 3. Ya, ang primero, ang kaning oh. Andire. Nakalisod na primero, sud sa dire. Dayon, kanina pong gaduha, isolo dire. Din kani, isod, pod dire. Sana. Pinarang magkayang yun na siya, magkulog.
Na kani siya isod. So, dili kani siya dili gini siya nibuhian. Isod ni siya dire. So, dali na kayo. Anak gyapon pagpugot. Okay. Isa. Okay. Nanda na. Bra. Hala oh. Dayon ang duhan na pod ka, wala tong himuon. Kanang magtipid ka sa aray ko. Agbo. Okay. Kanang gagmay na kaayo oh. Para matipid na to ang lokhay. Idool ba dyan? Na. Kani? Kani. Wala gyapon na siya bola. Ana. Oh. Taro. Ana siya. Ana. Ikulob dyan na siya. Kanang anak. Batangan sa na siya distansya din na. Ana diri. Ana. Umara siya bola. Kung kasi nung kabola, nakamaog bola. Nga nga maola ni siya. May kanila siya. Piko na siya din ha. Ana. Dayon. Ana. Dayon. Ana siya. So, kani sudah dire. Kani dire. So, kani na pong napikas at na pong iso dire. Ayaw gani siya dire buhi. Dili gani siya dire buhi. Okay. Na kani pod. So, anak na. Ay, tarongon ni siya. So, dire na ta. Dire na siya. Dire na ta. It really hurts. Ang maganda na ganito. Yung kanin sa pikas. Dire po do. Yung kanin solo dire. Wala na pagkag maghimog bola. Teka na magpira. Na. Wala ay. Napa dire oh. Apa mo kuno human? Oh, ano pa? Kanin siya dire ipiko. Dire. So dire. Lingkoot. Yung kani. Na. Uy, bugkaro. Oh. So, dari. Tang last na ni. Di ba? Very easy. Pero Tipid ni siya sa para makatipid siya sa lukay. Dara guys oh. Dara. Yung kani ang binaki. Muki, baki. Kani ang pinuso. Ano na siya dara Yeah, picture. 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 Ano dito? Ito sa ano dahil. Ba, joke.
Ikaw na tagpuso. Kasi sa di siya nyo. Pupunta ka ni. Hindi, lamit yung kay Prebuyag. Basta pasok mo. Lagi na, nagpupan on. Yeah, kalamit sa ba? Lalo pa ko? Ha? Lalo pa. Di pa humok? Hawak pa man. Butang yung limon. Ikaw, ang sabaw pa rin. Ano rin? Ha? Ang sabaw! Dahil lang, butang yung limon samta naglata. Bukay ka mo. Gusto mo ito na. Walang kuha. Nga, kuan oh. Guwapa ka ayog kusinira oh. Murag baksidor. Mura og kuan pa ni oh. 16 anyos. Hindi dapat murag kuhan. 10 anyos. Sus, baros. Kinakusgan kusinira ni oh. Tapos na ko sinira. Ikaw doon si Linda. Para sabihon. Para rin siya sabihan din. Atong ko gasan pag-ayo din para walay germs. Para las mo. Para walas mo. Muna gani ang niloto ni Linda limpyo dyan ay kaya dito. Pangko ni gini pang Bitaw. Pang restaurant. restaurant. Walay ngalan. Maguna-huna pa matagpangan. Mo gani ang ngalan nato no. Maguna-huna sa tao eh. Ato Jasmine dito Jasmine. Tagahiwa o kuan para ilay padali niya. Yasmin! Ang parabihan. Dali ako na yung parabihon. Ay, sabuti, naghiwa pa inyong chef ko. Oo. Anaw na siya paghiwan. Pagano, buk ahos. Oo. Ah, ulo pa ng kalaha. Pulo pa na itag kalahin tan. Gwapa, uy. Sus ka. Gwapa. Napala pa ko. Ahos. Pwede ba nabumbay itang gamay day? Wala na yung ba itawon. Imo na ako. Mga bako. Wa na. Taka man mga kalagong Hi guys! Welcome to my vlog. Gana ahos day? Ha? Gana ahos. Oh. Asa mga chiko? Nanimaw ka rin buto lagi niya. Si Quincy, kaya ligo. Na ako nagligo. Wala, pa na ako nag-ahos. Uy, napagani rin ko na si. Asa naman? Ano? Sa kuan man ni. Mataka lang ka day. Ako na siya day. Bokni nga lang. Huluman ni siya kuan. Uy, pati kay now. Dunggan ka ni uy. Dunggan ka ni og Uy, kuan. natingala kung ano na siya. Dunggan ka ni og kuan oh kana ang buti ba nanad. Kasi nga na English sa kuan oy. Kanang laga. Oh, ilaga. Huluman pa dito. Tubig. Huluman man siya tubig. Wala na sa wala na si. Arsi. Yan sa taga dira oy. Ngit-ngit kay diha oy. Dire oh hayag kaayo. Kita kay guwapa di ari oh. Baya ay bugal-bugalin. Ha? Sus, ginawa ko, be. Ang puso, oh. So, sigaan sa ni kay arong maloto. Unya na. Kada ko na muli sa video. Amo na yan. Mag-video ta bang nung ako. Pwede siya. Magluto gani. Magluto ta. Oh. Ako na to. Ahos. Ha? Sa YouTube channel ay Sir. Welcome to my vlog, sir. Magluto bihan. Ang magluto bihon. Anaon. Ay mo siya pupula-pulahon ba? Ay, pagani kalay. Kasan? Pagsama ko sa sulog Ay mana. Dito na. Dali siyang kuandin. Kanina itong karne. Ang mga kami papulahon lang. Ay na ito ba? Nakapang-lipstick. Kaya kasi na ito. Gwapa manggihapon eh. Ugma na lang tamang lipstick. Hindi kay kasi rin. Hindi nagdimano. Papuwahon jud na to ang atong Tama itong lips. Oy. sungo. Ugma ka. Papula. Mapapuwatag sungo ugma ani. Sungo tayo ugma kay. Kay Kasi sa atong uyuan. Golden Wedding. Pila ka so ikaw? 50 years? 50 years kay Golden Wedding man god. Ito makabot. Maglag na sa daog maani.
Makabot ba kita anak sa? Magampo lang ta. Kita mo yung magpag-golden wedding. Kasi mo ka bakit ikasal galing mo. Pagpagkasal ko dali-dali at Ay, si Ben, nasa mo na. Pagka na tininda! saman. Hobe. Yeah. Second batch second batch nga. Puso. Asli ako, Asli be. Ah, panaluto.